Kung nakaila mo kang Robin Williams, usa siya ka artistang malipayon, isang comedian, a very successful actor. Daghan siya mga kontrata sa movie world. Onya daghan siya trabaho, apan dagko po siya og mga katungdanan, daghan siya po problema sa iyang kaugalingon. Onya iyang gipakalipay ang tibuok kalibutan sa iyang mga salida. Apan nahikurat ang tibuok kalibutan usab, nagibalita nga siya nagtubok. Nagtubok siya. Onya gisusi unsay hinungdan sa iyang pagtubok, dili kay ingon dunay say sakit nga grabe, kundili nasayran gyud nga siya nagtubok kay tungod siya depressed. Depression o sa Bisaya pa na sobras kaguol. Busa siya nagtubok. So mao ni ang atong pagtulunan karong buntaga kung saon pagdaog o pagbuntog sa maong depression. Likay ang sobras kaguol. Likay ang sobras kaguol. Usahay, bation ta og kaguol apan dili pasabot nga kita na-depress. Ato nang tanawon. Tingalig na discourage ka lang tungod kay wala may tabo ang imong gilauman o ang imong expectation. O di gali, naluya ka tungod sa grabis trabaho, busa doon na kay kagulanan, doon na kay kakapoy sa imong kaugalingon. Depression, usa kini kapag bati nga mawad ang kagkusog sa imong kaugalingon. Depression maoy magpahunong sa imong kalibutan, sa imong kinabuhi, sa imong pagpanlihok. Depression mao ang pagsurrender sa imong responsibilidad sa kinabuhi. Depression resulta ni sa sayo nga pagdumala sa atong espirituhanong kahimtang kay tungod dunay sala behind. Dili malikayan nga kita maluya o doon natay ma-discourage ta. Apan malikayan nato ang ma-depress. Malikayan nato na. Kinahanglan mulihok ta. Dili ta mag-feeling oriented, kinahanglan commandment-oriented ta, action. Pinigid tang nagabuhat, dili ta magpa-paralyze sa atong mga problema. Dili kita immune sa discouragement. Apan, mahimutang mugawas o magpabilin nga gawas diha sa depression. Si Moises, sa balaang kasulatan, kung atong ablihon ang Numbers, chapter 11, na-depress pag-ayo si Moises sa iyang kinabuhi. Apan sa diha nga siya nakapaminaw sa tingog sa Dios o sa pulong sa Dios, nakagawas siya niini o nagpabilin siyang gawas diya sa depression. Subusa niining Numbers chapter 11 verses 1 to 17, kitang mga Kristohanon mahimo natong mabuntog ang maong depression. Ato kining pagabasahon karon Numbers chapter 1 chapter 11 verses 1 to 17. Números kapitulo 11 versikulo 1 ngadto sa 17. Akong pagbasahon sa Binisaya, nagaingon ang pulong sa Dios. O ang katawhan nga mga bagulbulan na nagasulti og dautan sa mga igdulungog ni Jehova, o sa diha nga makadungog si Jehova niini misilaog ang iyang kaligutgot o gipasiga kanila ang kalayo ni Jehova o bilamoy sa kinatumyan nga dabahin sa kampo. O ang katawhan mingtuaw kang Moises
O si Moises nagampo kang Jehova og napalong ang kalayo. Og ang ngalan ni adtong dapita mao ang Tabera. Kay ang kalayo ni Jehova misunog sa taliwala nila. Og ang nagkalain-lain panon sa katawhan nga diha sa taliwala nila nagpakighilawas sa labihan gayon. Akong tan-awon sa English ni gamay no katong nakipaghilawas sa labihan gayon. Mura maglahi no, mura lawom ra kayo sa English na ingon, now the mixed multitude who were among them yielded to intense craving for food. Ang ilang kaulit diha sa pagkaon. So dili kini nagpakighilawas sa ilabayan gayon. Og ang mga anak sa Israel na nagpanghilak sa pag-usap og miingon, kinsa man ang magahatag kanato og pagkaon nga unod. Versikulo 5, nahinumdum kita sa isda nga gikaon nato dito sa Ehipto sa walay bayad, sa mga pipino, o sa mga milon, o sa mga bawang, o sa mga sibuyas, o sa mga ahos. Apan karon ang atong kalag naggamala, walay bisan unsa gayod gawas ni ini nga mana nga pagatan-aon. O ang mana ingon sa liso sa kulantro, o ang iyang hulagway ingon sa hulagway sa bidilyo. Ang katawhan na nagbulag-bulag o na nagpamunit ni ini o ginagaling nila kini sa mga gilingan, kung ginalubok nila kini sa mga lusong o ginaluto nila kini sa mga kolon o na nagbuhat sila gikan ni ini og mga tinapay o ang lami ni ini ingon sa lami sa lana nga bag-o. Og sa diha nga ang yamog nangahulog sa ibabaw sa kampo sa kagabion, ang mana nahulog sa ibabaw niini. Og nabati ni Moises ang mga danguy-ngoy sa katawhan ngadto sa ilang mga banay, tagsa-tagsa katao diha sa pultahan sa iyang balong-balong, og ang kaligot-got ni Jehova misilaog sa ilabihan gayod, og si Moises wala mahimuot niini. Og si Moises miingon kang Jehova, ngano man nga nagabuhat ka og dautan sa imong ulipon, og ngano nga wala ako makakaplag og kalumo sa imong mga mata, nga gibutang mo ang lula ni ining tibuok katawhan sa ibabaw nako. Gipanangkon ko ba kining tibuok nga katawhan? Og nanganak ba ako kanila aron magaingon ka kanako, dad-a sila sa imong sabakan, ingon sa nagaalima nga mahan nga nagadala sa bata nga masuso ngadto sa yuta nga gipanumpa mo sa ilang mga ginikanan. Asa man ako og unod nga arang ikahatag ko ni ining tibuok nga katawhan, kay na nagpangadu danguy-ngoy sila ngari kanako nga nagaingon, hatagi kami og unod aron among pagakanon. Dili ako arang makadala nga usara ni ining tibuok nga katawhan, kay labihan kabugat kini alang kanako. Og kun mao kini ang pagabuhaton mo kanako, patya ko. Ginapangaliyupo ko kanimo gikan sa imong kamot, kung ako makaplag og kalumo sa imong mga mata, og ayaw ako pakitaa sa akong pagkalaot. Og si Jehova miingon kang Moises, tigumon mo alang kanako ang kapituan katawo sa mga ansyano sa Israel, nga imong hingilhan nga mga ansyano sa katawhan, og mga pangulo ibabaw kanila, og dad-on mo sila ngadto sa balong-balong nga pagatiguman aron magatindog sila dito uban kanako. Og ako mukunsad og makigsulti kanimo dito, og ako magakuha sa espiritu nga ana kanimo, og kini igabutang ko kanila, og sila magadala sa lulan sa katawhan uban kanimo, aron dili ka magapas-an niini nga mag-inosara lamang. Kini ang pulong sa Ginoo ngadto ta sa pagampo.
Balang Diyos, gamhanang Amahan, nasa langit mo'y nagkontroral sa tanang kalibutan, tanang pangitabo. Apan miduol mi kami kanimo Lord, aron among pangayoon ang imong grasya karon buntagan, matagay mi og kahayag nga pagsabot sa imong pulong, ang imong balang espiritu mo'y magbiya kanamo aron masabtan namo ang among pamatian nga pulong karon. O hinaot pa nga among mahimo ang among responsibilidad usab sa pag-abli sa among mga kasing-kasing. Ay ikaw man gyud makaabli pag-abot sa kaluwasan apan sa among kaugalingon, among responsibilidad nga among ablihon ang among kasing-kasing aron sa pagdawat sa imong pulong. Hinaot pa nga ikaw gayud mahimaya nining tanan sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So, ni buntaga, Numbers chapter 11 verses 1 to 17. Ang kitang mga Kristohanon, mahimo na itong madagan, mabuntog kining depression, unsaon man. Now, niini sa atong pagbasa nining bersikuloha, dunay tulo ka pamaagi. Ngayon, mabuntog na ito ang sobras kaguol sa atong kinabuhi. Primero, atong susihon ang sinugdanan sa maong depression. Ang gamot, sama sa sagbot, kung ato ng putlon ang sagbot sa ibabaw, magtubo lang gihapon. Apan kung atong atuon ang gamot og laruton, dili na gyud nga katubo. Usahay magbalik-balik ang atong kaguol hangtod mosobra na kay tungod wala nato makita ang sinugdanan, ang mao ang gamot. Unsa may kasagaran na sinugdanan sa depression. Sama sa kinabuhi ni Moises karon, usa siya kabantog na tao sa tibuok banay sa Israel. Usa siya ka successful. Kay tungod sa gahom sa Dios, gigamit siya aron i-deliver niya ang tibuok Israel sa Ehipto nga sila naulipon sulod sa 400 ngadto sa 50 katuig nga pagkaulipon. Busa si Moises nagyod sa taas, bantog si Moises. Dili na ubot pasabot nga si Moises karon migarbo sa iyang kaugalingon kay tungod naa siya diha sa kalampusan. Apan kasagaran mauni hinungdan nga kita dunay kagulanan nga magtubo hangtod kita ma-depress kay tungod sa atong sala nga garbo. Kasagaran mao kini ang hinungdan magpangita ta o sa mga tao og pagdaig sa atong mga nabuhat, sa atong mga kalampusan, sa atong mga accomplishments. Nagtuo ta nga daghang mga tao malipay ka nato o maghatag nato himaya busa magpangita kita. Pero dili nabot pasabot nako kang Moises. Apan mauli kasagaran may tabo ka nato. Apan dili tanan mga tao nga nakatagamtam sa kayuhan sa imong gibuhat sama ni Moises malipay. Apan karaghanan kanila nagmo sila og nagabagot-bot sa ilang kahimtang, wa sila'y contentment. Sama usab kanato umalampuson ta sa atong trabaho, sa atong kinabuhi, ayo pagtuo nga tanan nalipay, dunay mga kasina, dunay pagbagot-bot. Busa kanang pagbagot-bot maunay kasagaran mo tubo sa atong kasing-kasing kawana tumasayri na kini mauni ugat diha sa maong depression. Mauni problema sa mga katawan sa Israel. Dunay mga reklamo, dunay pagbagot-bot. Murag walay kalipay sa nabuhat ni Moises. Murag baliwala lamang nila ang ilang kagawasan sa sulod sa 450 katuig nga pagkaulipon dito sa Ehipto. Murag walang nila ang gahom sa Dios nga mo'y nagpagawas kanila sa pagkaulipon. Baliwala nila ang kagawasan. Nahimutang si Moses pa ang dunay utang kabubuton kanila.
Usahay mga ginikanan, atong mga anak ko'y kalipay kanato sa atong abot nga kalampusan, kay tungod doon na sila gipangita labaw pa sa atong paninguha. Busa masakitan gyud kita. So wala sila'y kalipay sa Dios, wala'y pasalamat sa Dios. Sama na po ni sa orkestra bitaw. Ug dunay usa ka orkestra na tanan gituno mong ginantanang mga instruments diha. Usaray mabugto ang kwerdas, guba tanan ang maong orkestra, wala gyud ang harmony. Unsa may problema ning mga katawhan, kauban ni Moises. Ang ilang tiyan mao'y gipalabi. Wala nila tan-awa ang kaluwasan. Tiyan mo'y gipalabi, imbes nga naagyod ang kalipay nga way katapusan nga siyang naluwas sa pagkauliko dito sa Ehipto. Bisan usab ka na ato mga Kristohanon, ang atong kalipay nasa mga material nga butang, naa sa mga tiyan, pangtiyan lamang, temporary. Apan wata magkalipay sa matag adlaw sa eternal salvation nga dadawat nato diha kang Kristo. Dili man makahimong may ugat sa depression ang atong kaluwasan. Kundili ang ugat yon mao ang pagmo, usahay usab ang garbo kay tungod taas na ang atong kahimtang. Kaibog sa unod, mao'y gipalabaw ni mga tawhana. Wa sila'y kalipay kung di nila matagamtaman ang mga pagkahon dito sa Ehipto. Gipasigarbo nila nga sila kuno libre dito sa Ehipto sa ilang gipangaon. Ato na kung basahon sa ilang gisulti diya sa versikulo 5. Nagaingon sila, nahinumdum kita sa isda nga gikaon nato dito sa Ehipto sa walay bayad, libre kayo. Sa mga pipino, o sa mga milon, o sa mga bawang, o sa mga sibuyas, o sa mga ahos, pagkaanindot sa mga pagkaon. Muna lagi pangandoy. Mayo pang wa na lang ang taluwasa dito sa pagkaulipon. Kaya wa ta makakaonin yung pagkauna. Mayo pang wa ko makristuhanon. Kaya kada Domingo musimba ko, apog sunta. Mo ilang kalipay, bubalik sila sa Ehipto, ato na kong tanawon. Tinuot pa na yung ilang ipanulti. Tinuot pa yun na yung ilang ipanulti. Nagpunay pagkaon, libre, ahos, bawang, pipino, sibuyas. Tinuot ba niyo? Ang Diyos mo ay magpahimatuon niyo o tinuod ba ilang ipanulti. Atong basahon ang Exodus chapter 3 verse 7. Nagaingon din hi. Si Jehovah mismo, ang Lord mismo, ang misulti, nagaingon. O miingon si Jehovah, nakita ko pag-ayo ang kaguol sa akong katawhan nga atua sa Ehipto, o hingdunggan ko ang ilang pagtuaw tungod sa ilang tinugyanan sa buhat, kay naila ko ang ilang kalisdanan. Wa may maayong pagkaon, wa may sibuyas, wa may pipino, wa may ahos o bawang. Ang ingon ng Ginoo nga kalisdanan ang ilang kinabuhi sa Ehipto. Mao ni problema usahay kanato nga magpangita ta daw kita free sa gatong dito pa ta sa sala. Mao po ni ilang ingon. So, inguni ini ang kahimtang sa panahon ni Moses. Kada adlaw madungog niya ang mga katawhan nga nagbagutbot. Busa si Moses giabot og stress. Ang stress nagikan na sa sobrang paghuna-huna, worries. Worries became anxieties. The depression dili na nagsugod sa atong physical, nagsugod yun na diya sa atong spiritual. Busa spiritual, depression is spiritual sickness. Wa bitambal ni wala yun. Busa giabot si Moises og stress, hangtod nagkaluya, discourage, kay wa man niya makita ang iyang expectation nga malipay unta ni mga katawhana.
Na-discourage siya hangtod miabot sa ilabihan. Na-discourage, na-depress si Moises. Miabot ba rin nato? Di galit may ingat, wak mang kumentaw na uy, tanaw na to, unsa may ikaduha, tanaw na to, ilhon na to ang effects of depression. Ang epekto sa maong depression. Basahan na to verses 11 to 15. Nagingon. O si Moises maingon kang Jehova, nga naman nga nagabuhat ka og dautan sa imong ulipon. O nga nga wala ako makakaplag og kalumo sa imong mga mata, nga gibutang mo ang ululan ni ining tibuok katawhan sa ibabaw nako. Gipanangkon ko ba kining tibuok ng katawhan? Og nanganak ba ako kanila aron ingon ka kanako dada sila sa imong sabakan, ingon sa nagaali mga amahan nga nagadala sa bata nga masusog ngadto sa yuta nga panumpa mo sa ilang mga ginikanan. Asa man ako ugod nga arang ikahatag ko ni ining tibuok ng katawhan. Kaya na nagdangoy-ngoy sila nga rin kanako nga nagaingon hatagi kami og unod aron among pagakanon. Dili ako arang makadala nga usaran ni ining tibuok nga katawhan kay labihan kabug-at kini alang kanako. O kung mao kini pagabuhaton mo kanako, patsya na lang ko. Patsya ko. Ginapangalit po ko kanimo gikan sa imong kamot kung ako nakakaplag og kalumo sa imong mga mata o ayaw ako pakita sa akong pagkalaw. Dunay tulo nga epekto sa maong depression. Nagsugod gyud na diha sa spiritual. Adto gyud magsugod from inside out. The spirit is willing, but most of the time the flesh is weak. So una gyud sa spiritual. Para kang Moises, murag layo na ang Diyos kaniya, kay palimbug-aka na siyang dunggan, ang sigig dangoy-ngoy, sigig pagutbot, way kakuntingtuhan ang iyang makauban, usahay sa balay. Mangita tao, kahayag, mangita tao, kahapsay sa atong balay, apan nang kagubot kay na ang reklamo. Kay tungod, doon natin mga kauban nga dili magtotoo. Way kalipay sa Diyos. Way contentment sa mga butang nagdawat, gasa sa Diyos kada adlaw. Kay naghangol pa sa laing mga butang. So dili kalikayang gud sa ato bisan pa sa atong panimalay, even Christian home na gud ng pagbagutbot unya maapektuhan gyud ang ating spiritualidad diha. Busa nagsugod na sa pagpangutana si Moises sa Dios. Nga naman, Lord, nga naman ni ako ba'y nanangkon ini? Ako ba'y nanganak ni ini? Nga namang imong ihatag sa akong abagani nga bugat kaayo? Usahay mapoy atong katarungan. Kung doon na tayo problema, may tag kasagaran, Lord, nga naman taon, naitabo man eh. Nga naman ingani man yung kinabuhi, mintas ako nagdoon kanimo, insamok may noon. Ay, pa yung undang siguro. Wala niyo mo problema. Kasagaran, ang problema sa atong mga kauban. Wala sila'y paglantaw sa grasya sa Diyos na dadawat nila sa kadabuntag. Wala sila'y pagpasalamat nga libre ang hangin mo, ginhawa sila. Wala sila'y pagpasalamat so nga sila makalakaw. Wala sila'y magpasalamat kasi sila makaliho. Tanan, gikan sa Diyos. Apan patungod, walay pagsalig sa Diyos, walay paglantaw sa Diyos, walay espirituhanong pagpaminaw sa tanan, wala ko'y pasalamat sa Diyos. So, naagad ang reklamo. May tabugin na. Apektado yun ta, Kristohano. Apan, kinsa may maalawat o magpa-apekto ta, kita na po. Kita na po. So, kinahanglan yun, atong tanaw ni, aron di ta mabuntog sa depression, imbes kita mo'y makabuntog kaniya. So, sunod na atong naepektuhan ng atong spiritual, magsugod na sa atong emotional. Ikaduhan. Adto na gyud sa emosyon. Oh, gamay kuhit hilak dayon, gamay kuhit suko dayon, gamay kuhit excuse me ning sudya ba nang
L-I-M-B-I, rock na. Lim, Baro. rock. Sabring kinahuya! Imbis, listuhan mo na ta! Susdong! Di pala mga Kristiyano, baka gagadong. Emotional. Very emotional na ta. Muna tagkapayas, gamay kudlit, agas dayon. Agas dayon ng atong self-pity, agas dayon ng atong kasuko. Emotional, self-pity. Si Moises, nag-self-pity si Moises. Lord, ako ba'y nangnam ko nila? Ako ba'y nanganak nila? Imposible na laki ko. Apan, apektado gid si Moises. Kaya apektado ng iyang spiritual. Nga naman, at tungod, ako ni Moises ang tanang kabugat sa panimalay. Sa sambayang Israel, pila man sila karon panahona ni Moises, sobra pas 2 ka milyon. Iyang giako ang tanang responsibilidad. Bukat kayo na. Giako niya tanang kahimtang nga iyang sayo. Usahay mapunay problema nato. Bisag sayop sa atong anak, kay mahal nato, ako nato nga atong sayo. Hangtod musurrender na ta. Lord, igo na. Tama na. Sobra na. Lord, ano mo na hitabo malina ko, Lord? Kung sa may nagkuwang nako, sige man ko ampo, sige man ko basag Biblia, matinod-anon man ko sa pagsimba, sayo ko mo antog simbahan. Nag-unagig ko dito, matinod-anon ko, nga naman Lord, nalingkamot panunta ko. Nga naman. Sa balay, kami rin duha, magdiayon. Pero netos, napang among anak, nago ng akong anak. Kinamanghuran, nag-asawa na. Ikaduha to sa abroad. Ang among big boy, nasa among balay, pero busy kaya siya sa trabaho. Kaya mo, lakaw alas 5, muli alas 11, sa hindi may magkita. Kapansan, diha pang among anak, masabtan dali nga akong asawa nga nagtagak-tagak na iyang buhat. At po sa lababong bukas ng plato, buwang sabon nito, kita na, baka mahumali. Nakita na po, gilampaso ang kuan, ang sahog. Mapinan lang kaya po ng silhig dito, ang kining lampaso. Na lili ko man to sa, paligo sa iro. Paligo sa iro. Una, ang iro, sige, aw-aw nito, wala po, padayon, tuwa, naglaba. Wala, mintas naglaba, nagdumaag, hay, may unahon ini. Nasabot ko, depressed na nga akong asawa. Doon na self-pity. Mga anak, kung makita ninyo ang buhat sa inyong inahan na nagtagak-tagak, kinahanglan niya ang inyong tabang. Wa na siya'y igong pangunahuna o unsay unahon, dili na hapsay, dili na hanay ang iyang pagbuhat. Daghan na kayong magtagak-tagak. Usahay mga anak sa atong balay, imbes nga makatabang diha sa balay sa paglimpyo man lamang o unsa man gali, to magduwa-duwa maghapon o namuli lang og mukaon, isipin pa na sa inahan. So kung makita na ako nga, tuwan sa mama, nagtagak-tagak na, ako na maglimpyo, hugas sa plato, bisag na ako gibuhat. Kaya makita siya maglimpyo ko, naghugas sa plato, puro siyang malipay, mabalik pa niya ang iyang matrabaho. Makanit-kanit naman, mahuman man niya, kaya nakita man niya, doon na di ay naglantaw sa iyang kabugaton. Ambot ka, mga banak, antigo ba ka mahugas sa plato? Nagtukok antigo, pero sahay, dilibuhaton. Pero dako lang tabang, maka-encourage na sa atong asawa. Maka-encourage kita. Labi lang ikaw luto, bisag pait ra kayo,
Ito, maingon yung asawa niyo, kalami ni mo ito magluto. Uy, pagkalami ngayon. Bisan ito, kalami ngayon. Niya magpakulog ang itlog niya, pabukal itlog, hard-boiled. Pag-abli pa sa, uy, akong asawa nag-hard-boiled, pero buwak-buwak, buto-buto na. Log, lamihan mo na balagi buwak ng panlog, ng itlog, log. Maayon ng pagka, malipay yun. Busa, ayaw kuwata natong mga anak, atong kitang mga asawa, na magpagkatagak-tagak na kay self-pity na yun na. Di na ni mo mga istorya na. Nagluto ka na, day? Di na kadungog na. Hangtod, muabot sa physical. From spiritual to emotional and then physical. Mo hitabo ni Robin Williams tungod sa daghan niyang problema, bisan siyang nagpakatawas ti kalibutan, pero moabot kinong panahon, tubok na ang iyang una-una. Humnong ko ng tanan. Wa ko'y nahimo. Paliwa nga akong nahimo. Ang amo bitaw silingan dito, siya abroad yung lalaki. Niyang iyang asawa, wapa kayo, si make-up, kita ng mama. Apang kay nabalitaan siya, nga iyang asawa, murag nag eye to eye sa uban, no? Nagipag-eyeball sa text. O nakadas uli sa bana, wak man na iyang asawa. Ito ako ng parlor. Ingon siya, usan naman ko kabuhan din na nalang yung parlor. Kung sakad daw niya, yung gihiktan niyang liok, diharap po sa ilang pultahan, no? Gihiktan. Pagtuo ka, mamatay siya sa pagtubo ka to diya sa pultahan. Bisod to. Eh, tagalin hiro ko itong pultahan, pero matay siya, nga naman, ilukso mo siya, itoyo ang ganyan. Tungod di na sa kaantos, nga siya kaluluoy, muragwa na siya, tanawa, tantawa, siya nga asawa. Physically, palagi siya. So, pusa, luya na kaayo si Moises. Sa sobra niya sa trabaho, pag-ako sa sayop sa uban, lingon na siya. Wa man may muot ang si Moises nga nagpa-silaob ang Ginoo o kalayo sa katawan. Yan giako, kunya ang trabaho giako niya. Why Lord? Nga naman. Nga naman nga naman si Moises, kay tungod wala niya ihatag ang ubang trabaho sa mga katawan. Mamali problema po sa atong balay, na kitang ginikanan, sobrang natos pagmahal, atong gihimong spoiled, rotten ang atong mga anak. Di kan tigo dumag, di kan tigo maghugas og plato, nga naman. Kay tungod, atong giako ang tanan. Kung mo ako na tanan, spiritually, emotionally, physically yun. Give up ka. Sayop ni kaayo. O dili ni maayo. Kay, kung ikaw, depressed ka na, di naman ni makaayo sa imong pamilya. Maghuna-huna naman sila. Dahil kung kasospital, ang states, ang US, puno kayo mga hospitals sa mga taong depressed. Wag may tambal. Puno, busy kayo mga psychiatrist. Now, naiam kauban dito nga gingat to sa psychiatrist o sa may ito sa psychiatrist. Katawin ang imong problema. Ingna nga, hoy, ayaw, pagduol na ko. Iko, bago na, istudyuhan o pila ka tuig, gastusan dyan maitudlo di mo sa mga tao. Puno kayong hospital, apan way tambal. Sayop ni kay apektadong uban, unya, dili ng uban, hibo pa nimong tapulan ang uban. Mga bata, kinahanglan yun. Nagyod mo sa balay, kay bawo mo pagtrabaho, kay pag-abot ninyo, sa pagkadagko ninyo, kamo na po yung trabaho. So, muli, ang effects sa depression. Ikatulo, nagtuta sa solusyon. Ang solusyon sa depression.
16 to 17, verses 16 ngadto sa 17 nagaingon. Og si Jehovah miingon kang Moises, tigumon mo alang kanako ang kapituan katao sa mga ansyano sa Israel, nga imong hingilhan nga mga ansyano sa katawhan og mga pangulo ibabaw sa kanila. Og dadon mo sila ngadto sa balong-balong nga pagatiguman aron magatindog sila dito uban kanimo. Og ako mukunsad og makigsulti kanimo dito, og ako magakuha sa espiritu nga ana kanimo og kini igabutang ko kanila, og sila magadala sa lulan sa katawhan uban kanimo aron dili ka magapasan ni ini nga mag-inusara lang. So doon ako'y division of labor. Kinahanglan yun. So primero, sa solusyon, naapoy atong timanhan. Ang number one sinugdanan din sa solusyon sa atong depression, paminaw sa tingog sa Dios. Paminaw sa pulong sa Dios. Dili ta makabati og audible voice, pero nakabutang na ang pulong sa Dios sa atong kasing-kasing nga atong ipasa, atong ipaminawan sa wali, maunay paminawan. Paminaw. Kung sa may gisulti sa Ginoo, sa laktod pang sulti, nagaingon ang Ginoo kang Moises, Moises, hinay-hinay na God. Hinay-hinay na. Lakang o tagsa-tagsa sa mga katagdaw, ayaw pag-apura. Dili mahuman ang trabaho, Moises. Kung manlaba ka, gigas buntag, hantos pagagabi, tungas gabi, di imong humnon, pagkaubala na po'y labhunon. Dili gyud na mahuman. Dili gyud na mahurot. Naaran na kada adlaw. Bisan pa kung empleyado ka, ngadto ka sa trabaho, sige kag overtime, hangtod, bisag gabi ng dako, hangtod magkasakit ka. Nanong kung magkasakit ka, pakinabangan pa ba ka sa imong empleyado? Maingon nga ang empleyado mo, oy, di ka na mahimo kay masakiton ka na. Di mi mo dawat o alantuson. Kinanglan namo, mangita mo, sama nimo nga makabuhat sa imong trabaho, kay ikaw dili ka na makatrabaho, kay tungod, masakiton ka na. Lord, boss, nasakit ko kay buot na mo kayo, kining hago kayo. Ay, wako'y labot, anak. Di ka na mo kinahanglan. Ang trabaho na na mga igsoon. Ayaw pa kontrol sa trabaho, inay ikaw mo kontrol sa trabaho. Mabitan na akong sultian ng akong anak. Akong kinabugangan kay tuluman kay eskwelahan ng iyang panudluan. O niya, bantay pa sa tibuok eskwelahan kay military man lagi siya. Dako siya kayo o responsibilidad. Muna na si time. Hasta nga tos balay, dala niya ang iyang laptop, iyang monitor sa ang eskwelahan. Unsay gibuhat, magabi. Kung na, kung saan na magpakasakit ka na, di ka na dawat ng diha sa imong trabaho. Wa ka na'y kwenta. Hinahinay lang. Hinahinay lang. Kaya naaran na. Ayaw ilubong ang imong kagalingon sa trabaho. Sama ni Moises, yan yung ilubong, isulog yun yan. 2 million people. Naglinya kada adlaw aron mangayo og tambag. Kada adlaw yun na. O nakatong gitambagan niya, ngadto na pas tumoy mo linya na pud kada adlaw. Di mahurot. Mag-unsa naman kung madaot ka, dili ka na kinahanglan. Anugon ang imong ipangbuhat. Kinahanglan nato ang pagpaningkamot ug kakugi. Panayaw ilubong ang imong kagalingon sa trabaho. Ihatag sa uban. Isangon sa uban. Itudlo sa uban. Bisan pa sa atong balay, tudloy ang imong anak mulang paso. Tudloy ang imong anak magsabon o plato. Tudloy ang imong anak maglabas sa ilang kaugalingong underwear. Tudloy magdungag. Tudloy pagsukod sa tubig dito sa kanon.
Kaya di magdugay. Di nila kalimtan ko. Maunit tudlo sa akong nanay. Maunit tudlo sa akong nanay. Nagingon sab ang Proverbs chapter 22 verse 1. Nagingon, teach or train your child the way they should go. Because when they become old, they will not forget it. Ayaw suluhan trabaho. Hinay-hinay lang. Ihatag ang uban. Tagaig higayon ang uban. Kay tungod na ay mabuhat sa uban nga dili nimo mabuhat. Dili nimo kaya. Munang importante ang matagusan. Importante kayo matagusan. So unsa may atong nakatuna ni ini karong buntaga. Kung doon na mo'y pangutana, may human kaya na mas pasulti yung tubag. Doon na baboy gusto ipangutana bahin ining tapika Sunday school maron. Doon na patay at least 10 minutes and usa ko mag-conclude. Doon na mo ikahatag suggestions so kung doon na po mo'y problema nga inyong ikahatag po aron mapauampot sa uban nga tingalig mauwaw sila maura pong problema ha. Kung doon na mo'y pangutana, sige lang po. Huwag po kayong mahiya. Punya, pwede po. Kung wala ba? Doon na. Kung wala, padayon na tamay soon. So, sa may atong makatunan ni ini karon usaga. Hinumduman lang nato ang pipila ka mga importanteng butang sa atong kinabuhi. Primero, unsa may atong naabot, unsa may atong nakabot, unsa may atong kalampusan, bantayan ang atong matag kasing-kasing. Hinumdumi na kita binuhat lamang sa Dios o ang Dios mao ang magbubuhat. Tan-aw na to pirmi ang creator creatures relationship. We are His creatures and God is our creator. Busa, ihatag nato tanan ang himaya sa tanang kaayuhang atong nabuhat. Unsa man na atong naabot, nakabot o kalampusan, ayaw dahuma nga magpangita ka og himaya sa tao. Kay tungod, you cannot please everybody. Dili gyud nimo mapahimuot ang kadausa sa mga katawan. Ihatag yun ang kahimuot og himaya sa Dios. Magpabilin ta, dili ta magpaburot sa atong mga nabuhat, kundi magpadayon ta nga kini nabuhat nako tungod sa grasya sa Dios. Ikaduha, bagamat medyo redundant na nino, ayaw huna-huna nga tanan mahimuot sa imong nabuhat. Busa ayaw pangitaa ang kahimuot sa tao. Mao naman to. Balik lang nako. Kung dili pangitaa yun, ang kahimuot sa Diyos. Remember si Moises sa iyong pagkabantog. Mali pa yung tanan. Apan, dili man tanan yung kahimuot. Namang yung mo pagod-agod. Ang yung murik lang. Kanya, kinahuyan, ang depression, moabot yun kanato tungod sa sayop sa atong pagdumala sa atong espirituhanong kinabuhi. Dili nato mabantayan na tulad tay sala. Moabot yun ang depression. Moabot ang effect of depression spiritually, emotionally, physically. Kaya kung doon na kayo nahimong sala, i-confess sa Diyos o i-confess po sa tao
nga imong nahimuan o sala. Kung gibukatan ka sa imong trabaho, isulti kini sa imong kauban. Ayaw ako ayaw suluha, ayaw angkuna, kundi isangon sa uban. Tudlui ang uban. Ayaw basta kasuko, kung makabati ka o dili maayo sa imong mga nahimo maayo. Ayaw dayon og kasuko. Og namang gali tao imong gitudluan og wa siya kay pao sa iyang gibuhat, ayaw dayon kasuko. Tudlui sa. Tudluig maayo. Unya, kung di pag yung kasabot hangtod ka na po ni mong tudlo, angay na siguro yung paibaw nga di pag yung kapon to, mas may problema. Pero dili yun, paagi sa kasuko. So, punting pirmi ang atong una-una nagto sa Dios na siya yung madayag sa ating ginagawa. Ayaw yung pagtanaw sa iyong kagalingon. Ako ni, ayaw yun. Kaya mo apot yun niya ang problema. Nagayon ng Numbers chapter 32 verse 23, be sure your sin will find you. Kung dunay kay garbo, kung di man may tabo niya imo adto sa imong mga anak, pagbantay sa atong kasikasin. Ligayi ang sobras kago. Ang porta. So, salamat Lord sa umagang ito na binigyan niyo kami ng pagkakataong magkaisa. Salamat po sa inyong mga salita. Alam namin ito ay inyong kalooban at itong katotohanan. At dinadalangin po namin ang Banal na Espiritu na nawa ito'y magpanatili sa bawat isang narito. Manatili sa liwanag ng katotohanan at huwag lumiko sa kaliwa o sa kanan, kundi manatiling tapat sa iyo pong kalooban. Lord, gamitin mo ito para po maiwasan anumang depression. Bagamat di namin maiwasan ang discouragement, pero maiwasan namin manatili kaming nasa labas at manatiling labas sa depression. Salamat Lord, ito ang aming panalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus.